Dol. Bantay ka sa TikTok, sa Facebook, sa TikTok, ka piso rebate. Oo. Bantay ka? Ay ka ni, mura din nilisod. Ya. Kani. Gana. Bahasa ka? Lawa. Oh, sige. Darat pamilyon. Doon kayo. Dala. Kabilyon nagigap at bang Nakatod na nga itong taga-kuan. Tawag ka to. Malawasan nga. Ikaw ba to? ng babae. Oo. Kitaan to doon ako. Ha? Ito na sa Facebook ha. Okay. Dol. Ulitaw pa, Dol? Sa? Ulitaw pa. Oo. Yun na yan ang minyo ganang. Kalandaga, nagkwarta. Kano magawa mo na sila ba? Lagi kanila lagi ano, ikaw ni. Kana. Ito amigo. Amigo mo na. Ikaw pasiyo ba? Pasiyo. Kailan ka to niya? Wala man bro, maglagan mo doon pasiyo doon. Diri lang tabi sa may Birama no kay traffic na bagay sa Kapitol. Traffic na kayo na usahay kay daan nga ipang na. Lagi, gambay na kayo. Daga na sahara na ni pag wala pa to ni ano. Wala sa karong adlaw. Wala daga ni sugod. Sugot man gyapon wa kay. Karon, tagsa na kayo balibad. Kita gatong video na kung dagang kayo ni balibad. Dagan yung balibad dito. Murag wala isalig ba kay ana dito ba na. Okay. Kuan sa gold ka nang murang kalitan sila gold kay kanang istorya na ko ba. Diretso na kumingo nga libre sa kay ma'am. Libre sa kay sir, murang magkalitan. Indot yun na ipakita content creator ka ba para matuo dyan sila. Matuong salig ba? Pag nagkalitan na, pero akong gi-upload sila, sumpay-sumpay na ko. Para kuha nyo, taas ang video ba? Dagang bitaw na nag-view sila. Kita na ako niya lang, satisfying ba? Magtanaw na ka. Nasa yung mga bashers. At ang kuhan, wala naman ang bashers. Wala naman ang ila ha. Naghaan ng bashers eh. Bahala mo niya. Wala naman ang kwinta. Basta kayo, matanaw na sila sa video, okay na, bahalag. Nakatanaw na. Karang basher, puno-puno lang nas comment. Traffic yun na ginawa ni Urasa to. Awa na kayo. Awa din nila dito. Kali ta Petron? Dili lang petrol. Dili lang? Oo. Beri matapingan ka diha. Paigo ka diha. Tani ka sticker ha. Selamat ya. Selamat lah.